Nagpapasalamat po kami sa Senado doon po sa pag-convene ng Senate Impeachment Court. Magkakomply po ang House Prosecution Panel sa lahat po ng mga orders, directives at processes. Paminaw na to si Representative Terry Ridon kay nunot may gala sa pag-abli kagahapon o pagsugod sa impeachment court. Mapasalamaton sila, mga kaigsuunan. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Sige daw Kap, atong paminahon. Nagpapasalamat po kami sa Senado doon po sa pag-convene ng Senate Impeachment Court. Magkakomply po ang House Prosecution Panel sa lahat po ng mga orders, directives at processes na iaatas na Senate Impeachment Court, at handa po kami na makapagpresenta na po sa pinakamaagang panahon ng mga ebidensya sa atin pong impeachment court. Maraming salamat po. Agighubad aning video nga atong gipresentar og audio nga inyong nadungog. Mapasalamaton mga igala ang side no sa prosecution no nga sila Terry Ridon no kay gisugdan na gyud og gusto na gyud ko sila mo presentar og ebidensya. Ay sa relax sa. No pagpuyo sa mo kay gitawag pa. Gi-release naman o issue naman og writ of summons, pero hatagan patog napulo ka adlaw nga motubag. So Representative Ridon, Sindania, street lang sa street. Ayaw sa mong kaguol. Masyado naman kayong excited. No? Masyado naman kayong excited. Hulat lang sa. Kaya kami man, no? Gusto may mga igal makakita ba nga? Ako gusto ko makakita unsaon bay sa mga abogado ni BP Sara, no? Kanang lantugi gyud ba nga, kuan, di la maginingitay buhok, di la magyana na buhok, no? Kung dili magigala makita dato diri o kinsa magigala ang nag-interpret sa balaod. Okay, daghang yung opinion manggawas diri kay mo na ginaingon nila magigala nga duha ka abogado, tulo ka opinion. Mo na nila magigala panultihon. Duha ka abogado, tulo ka opinion. So makita nimo diri magagalang banggaanay sa mga ebidensya, makita na to ni. And mayo sad ni may galang panghitabo sakyan nato gumikan kay tungod diini mamahimo unya ta may gala ba nga mapaduol-duol ang balaod nato. Kay anay tabo man gud bay kining balaod nato mura maglayo kayo sa masa. Layo kayo mga higala sa atua nga mga yanong lungsuranon. Which is I believe may galawa masubay sa panultihon nga nagkanayon, those who are blessed in life should be more in law. Dapat gani kita, mga higala, ang atong bugtong dalangpanan, mao may suon ang balaod. No? Dapat may gala, di ba siya ingon nga, labanan ta bisag nakasayop ta, pero ang ato may galang numero unong dangpanan, balaod unta. Pero may tabo banggod, pag kita bagay gala, ipit sa pamulitika, pag kita bagay gala, ipit sa pangwarta, pag kita may gala, dihado sa ubang mga butang, og nakalamang sila, gamiton man nila ang balaod, they will weaponize the law against us to get their interest, mga igsoon. Bullseye! Mausad niya ito masaksihan, diha may gahigala sa impeachment mo nang excited sa tang mutanaw. Gusto sa nato may gala makita the unveiling of the truth, no? Ang pagtangtang sa tabon may galas kamaturan. Kay dili maigala makatarunganon nga moingon sila nga sad-a na si Sara because Madriaga says sad-an si Sara because Trillanes said so. Uy, kinsa man as Trillanes? Ay, to mamurag irong buang may gala gapasipasi ang Pilipinas. May pang irong buang may gala napay mo tahod. May pang irong buang may gala napay mo kuan ba nga, ay padaplin na to ay pagkuan na to O kini may galang irong latagaw, madugay na mo sagop. Pero kini Trillanes bay, wajoy mo paduol. Kay basig matapsikan lang ka may galas laan na, mukirig ka na. Una aragod nang, o sabay papel niya, kini pong ubang mga media sa Manila, dapat gipuspusan ninyo na ganang tripods camera. Mo naman ang inyong interviewon. Di ba? So may labot ana, wala gud na siya katungdanan. Bisag ko ano lang ba?
bisag barangay health worker na lang, wa jud ay katungdanan ba? Saan sa ito mong tinguhan na sige niya may galang bahis-bahis aning karsada sa Pilipinas? Pakabana, citizen ko no? Okay ra maguna siya to niyo kung wa mi kaila nimo. I mean, okay ra na siya og karon pa ka. Karon pa ka nagpakita, karon pa ka namo nailhan, pero di man ka just now. Ilado man ka. Ilado man kang traidor. Nagkudita bitaw ka. Sa may tawag nimo na, di na traidor des Republikas Pilipinas. Kudita ka, nakaihi ra man po ka. Guba-guba ra gyud nimong Manila Peninsula. Para lang yun mo daog ka pagka-senador. Bahala gyud preso. Kaya na ikaw sa. Unyon sa may nabuhay mo, himo nimong balaod. Imo ra maganing gipalisod-lisod di mga professional binaagi atong imuhang kuan. Sa tuy balaod nimo, katong continuing education process imong hungog. Lami nimo ilambos. Sa tanan may galang tao aning kuan pareha ning kuan si Trillanes magsurok akong dugo, si Auntie Claire magsurok akong dugo ana nila. Makasurok yun sila. Kini uban murag madada pa kay mga cute pagdagway ba. Pero Australianes may gala murag yung banakon nga gilaming. Igbayis-bayis aning karsadas Pilipinas murag irong buang may gala magdadag. Waranto bares kano magdadaman kag waranto bares kadi man ka pwedeng mudakop. Ni ako ni waranto bares. Unta nang ano na may kay kopyaan usa ka trabahante kag ICC. Dati ka ba naman tang sundalo? Pero ang imong allegiance wa na sa Pilipinas, tuwa na sa ICC. Unsang klaseng tao ni may gala eh? Ay nako.